Guys, it is our second day in the province. So, karon padulong mi ni tatay sa long side. So, yeah. Kuan gina ko kung baka giniil ko. Diyos mio. Oh. Tatay hinay kay mulakaw. Fight! Magpa-check up mi ni tatay. Na. So ako siyang guyugan, so walog amo ka na ang muna mong balay guys kanang naay atop. Anaming quarantine. Pare, kita niyo. Na. Bye.